and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala Ba? Og gibalitaan din ako si abay na to. Andi akong gibalitaan. Unsa? Kun mao. Oh. Sige na, abay. Sige ha, salamat sa pagkatad ha. Salamat sa bining kwarta, abay. Adto na ko. Sige. Kun mau, di mau. Salbo ko. Kun mao na. Naghupog si Andy tungod sa iyang pagtuo nga gisugot ko na si Jeric. Pasaylo ako, Andy. Pero mas maayong ka na ang imong tuhuan. Pasaylo ako. Kundi kinahanglang gamiton ako si Jeric aron palay anak ko nimo. Buhaton ko ka na, Andy. Luoy baya kay siya ganina. Unang hikayon na miinom siya og nahupog ko maayo. Gusto kong bakwion ang akong gipanulti diyang nakita na ko siya nga mihilang. Pero dili mahimo. Hangtod na lang kita din ikutok, Andy. Pasaylo ako. Magkakauli ka na. Pasaylo ako lo nga nadugay ko sa pagpauli. Si Andy Manggod. Naibaw ko. Dito ko ganina. Nagila ka? Ha? Waloy. Napuling na ko ganina samtang nagpaingon ko din gihatot gani ko ni Marcelino. Abi. Sige lo ha, mangimasa sa ko kay nasukahan ko ni Abay ka ganina. Diya sa kalo ha, biyaan ta ka. Nasayod ko sa imong gibati, apo. Apan pasaylo ako. Gapugan ko ikaw. Pasaylo ako, Abigail. I'm really so sleepy na. Okay, sige, katog na. Ali, ihatod ka sa imong room. What? Nga na ako may mo ihatod sa akong kwarto. Nalimot ka nga amot ning bay? Ikaw ang angay ako ihatod paingon sa gawas. No need. Ali na lagi. Ihatod na kasi mga kwarto. Katog na. Unsay kong orasa o? Ganihara na tog silula nimo. Humanta mga unsa mo hagi-bake nga cookies. Did you like it? Of course. Lami ka ha. Really? Really? Liar. What? Wa ka mo tilaw. Igo ka lang mikupot og mitanaw sa cookies. But wa ka bisan mo pahit na lang og kamay. Oh, fine. Sorry na. You know na nag-diet ko. Bawal ka ang sweets na nag-diet, no? You think ganahan si Andy sa akong gibake? I think so. Gusto ko makasiguro nga ganahan siya. Hatan ako siya ugma if you will say nga lami na ako pagkaluto. And so please, have at least a bite. Here, niya pa sa table. Dina, no need na. Nagkasiguro ko nga lami na. Ikaw pa. We're friends, right? Di lagi ka mo support. Kada din maingon ko nga lami na for sure. Dili pa ko na support. But you should have a taste. Sige na. Fine. What? How does it taste? Sobra ba katamis? Or tabang? Or unsay na kuwang? It's ill. You mean... I knew it. Giululuhan ako ni Lula. She won't tell me the truth. Ambi nang imong ikuptan nga suplabi. Kay apil na akong labay. What? But why? Ganang imo mang ilabay? Dili lami, di ba? Kisa pa nag-ingon. You said ill.
Yeah, ew. Ew, kay dili ko ganahan nga mukupot ini. Kay dili ni ko makapugong ug makakaon kog daghan. Cause it tastes so good. Really? Girl, kadali ba nimo manluod, uy? Sige ka. Atakihon ka gani, no? Dili unya ka makatilaw ni Andy. What? Easy lang, sisi. Ang pingi ang imong heart. Bawal ang mubo o kunot. Okay, sige na. Tana si mulawak na. Ihatod na ka. Let's go. Oh, wait. Muinom lang dayon ako og water kay may nabili pa nga katamis sa akong mouth. Sigurado kit ka nga lami? When I say nga lami, lami jud na. Kano sa ba ko mamakak nimo, ha? Thank you. Let's go. Okay. Niya natatungo si mong room. So, go na. Sud na and sleep. No need to push me. Musod na ko. Good night. Good Sige night. na. Dini na lang katong. Gamit ang same room nga imong higdaan every time nga mo sleep over ka dinhi. Okay? Okay. Sige na, sige na. Don't you worry about me. Ako na bahala sa kong kagalingon. Go na. Shoo. Love you, sisi. Good night. Finally. Magkahigayon na yun ko. Natuog na ang tanang tao din eh. Ug ako na lang nagtikaw-tikaw. Magkahigayon ako sa pagsuot sa room ni Cherry. Cherry, baby! Here I come! Siya din siyang kama? Wa masad ako siya makita kaganina nga ni kanaog. Meaning, ni ar siya dinhi. O kay wa man siya dinhi siyang kama. Naas siya siyang panyo. Leche! May samotay noon ang akong excitement nga nagkuna-una. Magawa siya gikan sa panyo. Magtubang tubig gikan siyang lawas ug humot pa kayong body wash. Abi, muna ko higda din sa iyang kama. O maghubo ko daan sa kusinina. But of course, ibili na ko ang akong underwear aron thrilling. Okay. Oh, there you go. Nakahubo na ko. Muhigta na ko. Oh, shit. Mula ko kahiyon sa ka-excited. Kanindot siyang kama. Wow. I can't wait nga makauban siya sa pagigda din eh. Someday. Dili ka na unya mag-inusara sa paghigda din ni Jarek. Kay ubanan ta unya ka dinhi sa tanang gabi all your life. I'm gonna be your wife. Ani dinhi. Muhigda ko nga mag-unlan ko sa imong bukton. And every night, we will make love. Ipapati ko niya ni mo just how much I love you, Jarek. Kaganiha pa ko nga naghumol din sa bata ba. Pero ingon sa dili paghihapon ko ganahan nga muhawas gikan nini. Giluot paghihapon ko nga nagunahuna nga naigo ko sa iyang sinuka. Damn! Murag di mawas kung unahuna ang baho. Kaluod! Murag anhin na magkaagod din ay makatungog ka. Ubang, adoon ko si Abigail sa ila.
Suknaon ako siya sa gitanyag ko niyang bakasyon. I really hope nga masugot siya. Gusto, si Lola. Storyahan ko si Lola Agma. Pangayon ko ang iyang tabang ngadto ni Juan. Aron tugutan si Abi nga muban ako. Kaasa. Karon palang gani murag na-excite na ko humayo. Murag nanindog ang akong mga balhibo. Nga nagunaw na nga ikauban ko siya. Dili man sa usalang kalawak. Upon the fact na mag-uban mi. Kas, murag nanindog ang akong mga balhibo. Wa makapatindog sa akong mga balhibo ang katugnaw sa tubig. Kundi, ang paggunaw na nga makauban ko si Abi. I will do everything. Aron imong sugtan sa maong dapit, Abigail. Maako ka. Maako ka. Andam kong ihatag ni mo ang tanan. Dawaton lang nimo ang akong kugma, Abi. Shit. Ngayon pa maghapon siya magawa sa banyo. Nakatug siya diya. Nawa na hinunang akong excitement, ta. Oh, wait. Kung napaghapon siya diya sud sa banyo. Nga sa ato pa, naghumol siya sud sa tub. Murag nagpaabot ka tingali sa imong anghel nga mo abot, Jeric. Ug ako na ka na. Ayaw ka pala ka. Naanak ko, baby. Indeed. Niagyot siya. Naghumol sa bathtub. Nagpiyong. O magani siya makabantay nga misud na ko din. Mupaduol ko siya na himutangan. Oh, nakatugi dahil siya. Why so handsome, babe? Hubuon ko ang nabili na kong sapot. O, dunganan ako si Jeric diya sa bathtub. Muhinay ako sa pagsuot sa bathtub. Kisay, Hi, babe. Phoebe? Your angel for tonight. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!